Sa Mandaue City, nagkatapok sab karong adlaw ang mga supporters sa Vice Presidente. Gihimo sa Umapa Gym ang ilang kalihukan kundi in may oath-taking alang sa mayasakop sa grupong Inday para sa Bayan o IBSB. Usa kini ka NGO nga naumol aron pagsuporta sa programa sa Office of the Vice President. Mitambong sa kalihukan ang mga chapter leaders sa ilang organisasyon gikan sa lain-laing bahin sa Subo. Gidasig sa opisyal sa organisasyon bisan kung nahunong ang pipila ka mga programa sa OVP apan may gihan ay pakaron. Aminado ang mga organizers giimbitar unta nila sa kalihukan ang Vice Presidente apan kagabi mipahibaw kini nga dili makatambong tungod sa kabisi sa iyang schedule. Maraming programa ang gobyerno. Hindi kayo maiiwan. Maraming programa ang Office of the Vice President, Inday para sa Bayan Organization. This is a non-governmental organization, a non-profitable organization.